Iwang na ka na. Chinese. Chinese. Ginahan di ay. Okay, machoy. Agante ate di ay. Di ka mong amin. Kita tiguan. Basta makata. Kaya? Sa matakaan ron? Ano sabi dito? Ito na may scan guys. Ito may... Oh, mararugay na itabog limor. Kato sa amin, Joy! Sa amin! Ang buka. May balik ka rin, day. O, day, hangun ako asa mo kaon, day. Naglibog ko na sa kasa ko na sa kakaon. Naglibog ko na sa kasa kakaon. Ito dahil may tagbilaran guys. Ito may sa hospitality. Nga asa may human. Kita na putang kuan, nga. Master. Ha? Ito ka rin ko ginawa. Ang altasita doon, sa mayroon. Altasita? Oh, din Altasita. Oo, Dura. Dura. So guys, tagmas ko kay isabawan ko gahapon sa kuan kanang balik ko dito hospital ulit na po sa init sa asod sa aircon. So nagmas ko guys kay nagkuan ko isabawan lagi ko. Ang nakatar. Ayun din. Ano? Ay ka na. May gusto kong gusto ka papas. Susi pagani. Susi pagani. Ang patas. Tay palag sa ko na yung koranan dito. Hey guys, sana may. Oh, ano ba? Sige, ikaw tanga. Ha? Ay, nami agyon ka. Dahada o. Daw na agyon ka sa kata usama ka. Oh. Porok lang kami. Parang na kaya na ito ka sa lino ko na. Taw ka. Katawa ka. Karangga. O ka na. Sorry. Chicken. Wala ka. Galing na. Ana, sakay. Agay, matapad na pa itong driver. Ay, klaro. Harag mong gati ang lami ah. Anda rin na guli. Nang mga rin, nangibog. Hanggang nga bawal ni mo na. Oo na. Narak mangga. Iya sa mata pa dong. Kanay ka. Ano kumukaan? Amadan sa din na? Pagkukuhin ni gawas. Aman isang trabaho din. Ito mas. Aman. Anak. Iwang na ka na. Chinese. Chinese. Ginahan di ay. Okay, machoy. Agante ate di ay. Di ka mong amin. Kita tiguan. Basta makata. Kaya? Sa matakaan ron? Ano sabi dito? I love. Chinese dyan dyan, no? Chinese bitaw na. Ano man di na Chinese eh. Libre menu mo na? Uy, libre na lang ka ba? All. Ari na lang me. Guys, libre ming Marcos. Pasa, nakaro ako na vlog niyo. Dahil dyan istikan mother. Hi guys.
Libre mi paniud to. Libre mi Mama Julie. Libre kami upat. Libre mi Marcos. Pwede ka ni chat karon. Ha? Pwede ka ni chat. Bawi. Tinawan ka ni po kamera. Kuani, ilang email yung balik sa Xiaomi. Buwing. Xiaomi siyang Wait, Paborito niyang Willie. Kamo. Saka ko. Kasi Coke Royal lang. Wala guys. Salamat gandan sa paniud to. Bay na kanak. Ikaw rin bayad sa katong 3.5 mo. 1,000. Ikaw rin palitan mo. Tara deh, yatakan ako kwartang gandan dai. Pakasan na lang sobra. Namat na. Uy, ano ba lagi ni? 4,000 man, di ba kasaka? Gani. Ang 4,000. Lagi ka na palitan. Border ka dito gante. Pansit. Namat na. Gi- Guys, sa manamig taon. Hi guys! Nalibre ko kaon sa ating. Kubaday, mong pagumangkan. Pero Ay, may guys, nalibre ko kaon sa pagumangkon. Ito na ning uli, ni pahuway na. Ay na, gagra ko ka rin. ala, ning uwan. Iwan man. Balik sa bao niya. Nara magamo, ramiro na. Uwan man. Dahil i-drop lang naman ni Ramiro. Kana di ay ramiro naman ha. Lagi, nakipayong. Ay guys, nakuha na dami paniud to. Salamat kami sa mga kanang paniud. Salamat sa concert nung na. Si Mama. Amat. Tamay sa Bigs. Si Tere, matunan na sa Ramiro. Ang dami kanan. Yeah. Matunan din sa Hanukuan. Lamay lang litson, guys. Ganahan mo, aray mo. Oh, jadi ang sobra. Gibit-gibit ni Mama Jory. Spring House. Ay, bring house ko na. Mana lagi mo? Pangalan mo. Hindi, di mo libre? Ah, libre day. Naidagang litson na. Magmasa ko. Na-shout out mo yung mga pagkapon. Pulis. Day na Ito, nasa yung pag-eleksyon? Luktob. Ah, pulis ha. Taga-kabalin siya ka, sir? Dili, eleksyon duty na ito, ma'am. Ah, okay. Sa kasa di mo Saan ka? kayo. Ha? Kaya na. Abisyon sa si Prolami ko ba? Maguwang ka. Ako ang Ito, ba yun? pachik ka. Okay. Dabi, dabi. Ano sa may, sir? Ano ko kanunay baga hapon? Dapat mo din sa pagkakadlaw. Ano man kay? Tubog si Jo. Masisor. Teacher na po. Ari ba rin? Pwede sa amin. Hindi mo, mo nga. Imong buhok. Ipaputangan. Hindi mo siguro nakaangin. Putangan man sa treatment nga baho. Wala na yung labo. Ah, wala na. Labot lagi. Labas ang ilagi ka. Ha? Huwag ko nilabot. Hindi mo tutungkuhan. Stress. May labo. Kung saan naman na imo ang status sa imong kuan, ma'am? Sa man ang wala kay plano ko opera? Sa heart imo?
Wala mo po nagpuntak kung taga-Pilipinas test, nagkala yan dito. Ang tawag ano po kung ano ng doktor o ano po. Wa mo ka mo text. Nila ba? Nakakuha rin po sa studio. Malipang man ka. Dito sa ospital. Nag-ubos. Sa di mo hang debate kahapon, di ko? Nalipong ko, nagkarkulod. Nag-seizure doon, seizure doon, or lipo. Lahi mo ng lipo, lahi ang Ako seizure. na, nalipong. Para magtulisod ko sa akin. Tungo man nag-seizure. Nagkarkulod ako. Nang violet sa mga kamot do. Mga manggida. Pwede kusog. Pwede kusog ka yung kubog ba? Kanang kusog ka yung pagkuan. Kanang kurog-kurog. Kubog do siya kusog. Kung nag-ipakorek siguro na yung sa narco, no? Kaya mo, isa doon ba? Asan ang gidanin niyo, ma'am? Sa kuan. Sa Valencia. Nalim. Sana po na ito. Pati ka, ane? Pati ka? Magutay ka po kayo ta nga pwede ma-correct ba? Which is the operation. Operahan natin yung ulo. Hindi ang pagtong. Wala po. Doktor ko kay patient kay tara ko gato neurologist ni ko neuro nga. Merkado ko mo. Delikado Kay man na. kasi ko ni kabasa kasi ng sisyo ko. Okay, di mo ka mag-seizure anak ka pa. Tulog magka-anak. Katulgon man di na. Iyo ko mag-opera sa imong kana ang kasing-kasing ng matakak. Kami na yung kuan, pampatulog. Mo stop na sana siya seizure ka ng pampatulog. May ko na i-correct na siya. Kung correctable siya ba, pwede siya i-correct. Kaya nga itong sa seizure mga muna ito, ito po yung opera sa imong ulo. Kung sa ito nga, Wala ko din sa wala ka mong maretra mo na siya, no? pero ano din sa kwadro ko nga ni dito siya. Ataw ko nga mabuk. Kung naidaghan mong supposes, no? Ito ta pinpoint, kung asa lapita niya ba? Una ko na tanong kung correct yung makorrect, no? Kaya para at least man na, no? Makorrect na yung ang microstenosis. So, usa na lang, no? So, usa na lang atong bangon. Kaya, lubo, puti sa lubo, wala sa lubo. Kaya, nag-plate ko ang pasarap. Guys, manami. Manami guys. Dapat sa kinanglan ay bukirahan din sa sisan. Mali ko nilapat ng epilepsy sa pera. Matugal mang kulukat. Dapat sa kamang operahan ka. Kalidir. Nah, pareha mo ka. Yung likod pareha nakadako. Ah. Nakapitayin din. Ini sama siguro. Ato na may guys, san sa mga nao. Ano ta? Pero, nasa ka? Yangat ka? Naku lang. Ay, nako na. Asa mo sakay? Dari. Balik lagi ang tubig. Bye-bye. Salamat, John. A few moments later. Hi guys, mazong gabi. Diyan na demi dari nang nakauli na demi gikan sa Tagbilaran. Kami ni Terry, sa bani ang tripod nga. Hindi naman makisama na.
Anja. Kuan karang nay. Anja. Kan pa man ko nakauban jud atus jang doktor nga nakapaminaw gud ko sa day tumbagang trepa day. Kuan guys, kinahanglan jud ko na siyang operahan. Jadi kuno ta mahadlok og mosabayag jang epilepsy kay kuan kanang nay inagopera ko na matugmang ko na so di siya ma-atake jang epilepsy. So katong nahitabo ni Ja gahapon, katong laging naamo sa gida sa emergency. So nga ni day kuno ni ang kasing-kasing ni Ja gamay na magbuho sa oxygen. So di siya maka ikas sa heart mo ris di na siya kadto mahinay na mo na siya nga kanang naihangaten na anja. Ang katong nahitabo ni Ja guys, i-atake sang epilepsy ni sabay pag jang heart. Matunay nga to si Ja. Anja, usara jay katambag sa doktor nga ang kuan nga maoperahan si Ja. Mora jay nga kinahanglan sang maoperahan. Anja, dakan pa po gipangutanan ni Ja ganina about sa kanang nganong malipeng. Sa de kuno na kanang malipeng ka og nakadipin sa simong kasing-kasing malipeng de ka kay mo oxygen din na di ka sa kasimong o. So before de magawa sa tong ilong ning hangin, ikas ateng kasing-kasing mo ari pa agi sa ateng utok di ay mo na nga heart attack anytime mo maatake ang heart attack inaatakehin jud ka basta kay nakay sa kasing-kasing basta kay di ka magamping kailangan ka magamping. Diyan ipangutanan na ang doktor about po sa epilepsy. Ag isang epilepsy di na pud na kuno maadyo kay katong pagdisgrasya ni Jas Manila ag samad sa ijang sa katong ijang utok di ba na igan man si Ja og kuan igan man si Ja og kanang nahugan man to ijang og bakal katong dito pa si Jas amay gagaw ng trabaho. Unja ag samad dito guys ag kanang nay giyan sa doktor kay gipakitaan jud mi kanang sa nga na model sa utok. O kato nga jang gi-explain na ganina kay nang iyon man ko nga may chance pa bag epilepsy nga maadyo. Ag kanang pilat or kanang naay uwat di ay ag uwat mo dito si Jai mag-cause og epilepsy ni Ja. So di sila katambal sa isang kuan, di sila ka-sure ug unsa nila pag-explain ni Terry. Mag-explain ko ganina. So ang pilat, naipilat nga maadyo, napipilat nga di na maadyo. So ang pilat ni Terry, ang pilat sa ijang pilat or kanang naay sige na uwat sa ijang utok. Na ano dyan sa diha mo na mag-cause si Ja og kanang na epilepsy. Wala nga. Ini yung doktor nga kinahanglan si Ja nga maoperahan jud ko si Ja kasing-kasing. Motoraloy jud ko guys kanina kung saan kanino. Naloy ko nagtaraw ni Ja kay kuan kanang naingana di na pwede mangarsa, di sa pwedeng mahago. Tanan din na sa pwede. Basta kay kanang magkakusog kapoy kay daan naman sa luja o kapoy sa isang mga tambo tungkol sa karagan sa isang mga maintenance dyan. Ang magipatanaw sa laboratory, ang laboratory ni dyan tanan okay ra. Ang problema naman din sa guys, ang isang heart. Mo na nga, o maatake yung epilepsy mo sabay pag isang kasing-kasing mo na yung sa doktor. So, mara to guys, agahang vlog karon guys. Dyan. Salamat tayo nitong tanan sa way sawang pagsuporta pagtanaw sa akong mga video. Mara to guys, bye bye.